ang ato ang Ginoong Hesukristo sa wala pa siya dakpa sa mga Romanhon, nagbilin siya og handumanan. O ang iyang handumanan nga handumon siya isip pagkaon. Ug adunay pagkaon, aduna ginay panagtigom. O sama karon nga nagkatigom kita ining santos nga Eucharistia. O kining panagtigom not necessarily nga nagkailhanay ta. O bangali siguro no adunay mga nagpikil siguro ginagmay dire pero nagkatigom ta. Giset aside nato ang ato mga differences tungod kay nagtuo ta na mas valuable pa ang panagtigom na mudawat sa lawas ug dugo ni Kristo, and hoping maayo ang atong relasyon, mas mo-improve kini human kita makaambit sa pagkaon sa kinabuhi. Diha sa unang pagbasa sa sulat ni Genesis o sa libro ni Genesis, si Melchizedek usa ka hari o usa ka pari sa Salem. Niagi dito si Abraham uban sa iyang mga sundalo human sila nagmadaugon no sa giyera o kinigi panalanginan ni Melchizedek. Si Melchizedek ang iyang background dili sa Israelita. Usa siya kapagano, pero nagtuo na siya no sa Dios sa mga Israelita. Ug nahimo siyang pari. Gipanalanginan niya si Abraham ug iyang mga sundalo. So nining maong gesture sa pagpanalangin nga si Abraham ni dawat usab sa pagpanalangin, nagkatigom sila. Nagkahiusa sila. Pagano si Melchizedek o si Abraham, no? Ang pinili sa Dios, katawhan ng pinipili sa Dios, nagkahiusa diha sa pagkaon. Dihatag si Melchizedek, ni Abraham man siya mga tao sa pan ug bino ug nagkahiusa sila despite their differences. Diha sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto, adunay panagtigom early Christian community, magkatigom sila. Nya sa ilaha duha ka na klase sa pagkaon. Sa una, sa gamay pa ang ato ang pagtuo. Mangaon sila before ang Holy Communion. No? So mangaon sila, maginambitay sa pagkaon, dayon himuon nila ang pagpikas-pikas sa pan. Unya, ang lang himuon nila kini dili sa simbahan. Kaya nga naman, no? Minority pa man ang mga Kristiyano sa una. So wala pa sila'y kanang established din na simbahan. So dito sa mga balay, sa mga adunahan nila, himuon ang pagkaon. Mangaon sila din Holy Communion. Pero, ang hitabo, adunay division. Nga naman, kaya mga dato, kung magtigom gali sila, sayo niya sila ato sa usa ka balay, no? Kung magsabot sila nga, dritang balaya. Dato sila, sayo. May dato ugod sila, no? Dili na sa kinahanglan mo trabaho. Dito na sila, magsigig istorya, magkaon-kaon. Una sila magkaon. Ang mga kabus ng mga Kristiyano, nagtrabaho pa dito, ikapoy pa, ipaningot, nabuling kay lawas, ulahin na mo adto aron sa pagkaon. Nga pag-abot pag yun, binuangan pag yun sa mga dato ng mga Kristiyano. No? Daghan kay mga jokes, ingnon nga, nangimaho kang adlaw, no? Hugaw kay kagnawong. So adunay division. Although nagkahiusa sila sa pagkaon, pero adunay division tungod kay una mukaon ang mga adunahan, ang mga kabus late kay mukaon, binuangan pag yun.
Sumutingon si San Pablo nga dili na mao ang mukaon galita sa Holy Communion adunay gyoy panaghiusa. Walay distinction sa kabus o adunahan. Kay usara tay dignidad sa Dios. Maadunahan na ka o makabus, parihar na o dignidad. Gihigugma tas Ginoo. Sumunay saad sa mukaon sa Holy Communion na wala na yung distinction sa kabus o adunahan. O kini maghatod ka nato na kung mukaon kita sa lawas o dugo ni Jesucristo, that we need to be attentive to all forms of hunger. Physical hunger, hunger for love, hunger for forgiveness. Kung sumaingon ni sa atong Ginoong Jesucristo sa ato ang Ebanghelyo karon, kamu ang maghatag kanilag pagkaon. Gingon ni Jesus sa iyang matinunan, kamu ang maghatag og pagkaon. Kamu nga nakadawat sa akong mensahe, nabusog kamo sa akong mensahe sa pagsangyaw. Kamu ang mupakaon sa mga tao. Sumunang kita nga midawat kita sa lawas ni Kristo sa komunyon, maninguha ug kahiusahan sa pamilya. Ug ikaw musimba ka diri, mudawat ka sa lawas ni Kristo, nya magsigi kag panghilabot, dili ka ngayan nga mudawat. Nakikalagutan, nakiwagitinggan, sigag dawat, hindi ko siya tinggan. Wala na ipikto. No, wala ipikto ang Eucharistia yung gidawat. Nabisan si Kristo, no? Sa gabi, before siya gibudhian, iyang gihatag iyang kaugalingon. Isip gasa ka nato, aron kita mahiusa. Ikaw, wala ka na ninguha o kahiusahan. No? Dili ka ngayon nga mudawat sa lawas ni Kristo. O kung mudawat ka sa lawas ni Kristo, maninguha ka na adunay kalinaw sa iyong kasing-kasing o kahiusahan. Diya ba sa pamilya, diya sa workplace, o sa komunidad. Kung ilabi na gayon, no? Nakita nga nakadawat, nabusog, no? Sumala sa Ebanghelyo, nabusog sila, gipakaw ni Jesucristo. Mahimo usab po nga attentive sa kagutom sa ubang tao. Diya sa ato ang presensya. Sama sa itong Jesucristo nga midawat siyang mihatag siyang kagalingon sa iyang presensya alang kanato sa santos nga Eucharistia, kita usab gipitahan nga mahimo usab nga pagkaon o maghataw kabusog ngadto sa uban. No? Ngadto sa uban. Ug mo kini gayon ang purpose o hagit ka nato na mudawat kita sa lawas ni Kristo na mihatag sa iyang kaugalingon. Maningkamot na kita mahimong instrumento sa kayusahan o mahimong pagkaon o mutabang na masatisfy ang kagutom, klasik-klasing kagutom sa komunidad. No? Kay giingon pa, we become what we eat. Kung gidawat nato si Jesucristo, mahisama kita kaniya sa iyang unahuna, sa iyang pagpati, kung sa iyang klase sa pagpangalagad. Ang paghatag sa itong kaugalingon, ngadto sa pinakalabing ubos sa itong mga igsoon. Amen.